Ang gipadayag kang Juan. Gipadayag Kapitulo 1. Kining basahona, nag-asoy sa mga butang nga gipadayag sa Dios kang Hesukristo, aron iyang ipakita sa mga sulugoon sa Dios ang mahitabo sa dili madugay. Og gipadayag kini ni Kristo pinaagi sa iyang anghel ngadto sa iyang sulugoon nga si Juan. Gisugilon ni Juan ang tanan nga iyang nakita, ug kini ang iyang asoy may tungod sa mensahe sa Dios ug sa kamatuoran nga gipadayag ni Hesukristo. Bulahan ang mubasa niining basahon sa mga propesiya ug bulahan ang mamati ug magtuman sa lisulat niini, kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Gikan ni Juan alang sa 7 ka iglesia sa lalawigan sa Asia, mainyo ang grasya ug kalinaw gikan kaniya, ang Dios karon, kaniadto ug ang muanhi. Mainyo usab ang grasya ug kalinaw nga gikan sa 7 ka espiritu nga anaa sa atubangan sa iyang trono ug gikan kang Hesukristo, ang kasaligang saksi, ang unang gibanhaw nga mauusab, ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gihigugma kita niya og pinaagi sa iyang dugo, giluwas kita niya sa atong mga sala. Gihimo kita niyang usa ka gingharian sa mga pare, aron mag-alagad sa iyang Dios og Amahan. Iya ni Hesukristo ang dungog o gahom sa walay katapusan. Amen. Tanawa unya. Muanhi siya uban sa mga panganod ug makita gayud siya sa tanan lakip sa naglansang kaniya. Magminatay ang tanang katawhan sa yuta tungod kaniya. Tinuod gayud kini. Amen. Ako ang Alpha ug ang Omega. Nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, ang Dios karon, kaniadto ug ang muanhi. Ako si Juan, nga inyong igsuon og ingon nga sumusunod ni Jesus, nakig-ambit kaninyo sa mapailubong paglahutay sa mga pag-antos nga mudangat kanila nga sakop sa gingharian sa Dios. Gidala ako ngadto sa pulo sa Patmos, tungod kay gisangyaw kuman ang pulong sa Dios ug ang kamatuoran nga gipadayag ni Jesus. Sa adlaw sa Ginoo, gigamhan ako sa espiritu ug nadungog ko gikan sa akong loyo ang kusog nga tingog nga milanog sama sa usa ka trompeta. Miingon kini, isulat ang imong nakita o ipadala ang imong sinulat ngadto sa 7 ka iglesia, sa Efeso, sa Smyrna, sa Pergamo, sa Tiatira, sa Sardes, sa Philadelphia o sa Laodicea. milingi ako pagsusi kun kinsay nakigsulti kanako ug nakita ko ang 7 ka bulawan nga butangan nagsuga. Sa taliwala ni ini nagtindog ang daw tao nga nagsulob og biste nga sangko sa iyang tiil, o gibaksan ang iyang dughan og bakos nga bulawan. Ang iyang buhok puti kaayo og ang iyang mga mata sama sa nagdilaab nga kalayo. Ang iyang tiil sama sa bronse nga tinunaw sa hudno og unya gipasinaw og midahunog ang iyang tingog sama sa dakong busay. May gikuptan siyang 7 ka bituon sa tuon niyang kamot og migula sa iyang baba ang hait nga espadang duhay sulab. Sulaw ang iyang naong ingon sa adlaw sa udtong tutok. Sa pagkakita ko kaniya, natumba ako sa iyang tiilan daw patay. Unya, gitapiun niya kanako ang tuon niyang kamot og miingon siya, Ayaw kahadlok. Ako ang sinugdan ug ang katapusan. Ako ang buhi. Namatay ako apan tan-awa. Buhi ako ug dili na gayud mamatay. Ilalom sa akong gahom
ang kamatayon ug ang Hades. Isulat ang mga butang nga imong nakita, ang nahitabo karon ug ang mahitabo unya. Ania ang tinagong kahulugan sa 7 ka bituon nga nakita mo sa akong tuong kamot, ug sa 7 ka bulawan nga butanganag suga. Ang 7 ka bituon mao ang mga anghel sa 7 ka iglesia, ug ang 7 ka butanganag suga mao ang 7 ka iglesia. Gipadayag Kapitulo 2. Isulat kini alang sa anghel sa iglesia sa Episo. Mao kini ang mensahe gikan kaniya nga nagkupot sa 7 ka bituon, sayang tuong kamot ug naglakaw taliwala sa 7 ka bulawan nga butanganag suga. Nasayran ko ang imong nabuhat, ang imong paghago ug ang imong pailog. Nasayran ko usab nga dili ka gusto sa daotang mga tao, ug giusisa mo kadtong nagpakaapostol, ug nakaplagan mo nga sila mga mini. Nasayod ako nga nagpailog ka, ug giantos mo ang mga kasakitan tungod kanako, ug wala ka maluya. Apan ang ikasaway ko kanimo, mao nga wala ka na mahigugma kanako sama sa sinugdan. Busa, huna-hunaa unsay imong sala. Paghinulsol ug buhata ang gibuhat mo sa sinugdan. Apan kung dili ka maghinulsol, muanha ako kanimo, ug kuhaon ko ang imong butanganan sa suga, gikan sa nimutangan niini. Hinuon ang nagaayo kanimo, mao nga gikasilagan mo ang gibuhat sa mga Nikolaita, sama sa akong pagkasilag niini. Busa, kung may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. Kadtong mudaog, hatagan ko sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi, nga anaa sa tanaman sa Dios. Isulat kini alang sa anghel sa iglesia sa Smyrna. Mao kini ang mensahe gikan kaniya nga mao ang sinugdan ug ang katapusan, ang namatay ug nabuhi pag-usab. Nasayod ako sa imong mga giantos ug sa imong kakabus. Apan ang tinuod, dato ka. Nasayod usab ako sa mga gibutang-butang kanimo niadtong nagpakahudiyo. Apan, mga sakop giay sa pundok ni Satanas. Ayaw kahadluki ang bisan unsa nga imong antuson. Bilangguon sa yawa ang pipila kaninyo aron sa pagsulay kaninyo ug mulungtad sa napulo ka adlaw ang imong kasakitan. Pag matinumanon hangtod sa kamatayon, ug ihatag ko kanimo ang korona sa kinabuhi. Busa, kung may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang mudaog, dili mahiagom sa ikaduhang kamatayon. Isulat kini alang sa anghel sa iglesia sa Pergamo. Mao kini ang giingon sa naghupot sa hait nga espadang duhay sulab. Nasayod ako nga anaa ka magpuyo sa dapit nga nahimutangan sa trono ni Satanas. Nagmaminatud-on ka kanako ug nagpadayon pagtuo kanako bisan sa panahon nga si Antipas, ang buotan kong saksi, gipatay sa dapit nga gipuy-an ni Satanas. Apan ani ay pipila ka butang nga ikasaway ko kanimo. Ana ay pipila diha kanimo nga misagup sa pagtulunan ni Balaam nga nagtudlo kan Balak pagtintal sa katawhan sa Israel aron makasala, pinaagi sa pagkaon sa hinalad ngadto sa mga Dios-Dios o pinaagi sa pagpakighilawas. May pipila usab diha kanimo nga nagsunod sa pagtulunan sa mga Nikolaita. Busa, paghinulsol sa imong mga sala. Kung dili ka maghinulsol, muanha ako kanimo sa labing madali, ug makig-away ako kanila, ginamit ang espada na gikan sa akong baba. Busa, kung may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. Alang niadtong mudaog, ihatag ko ang pipila sa mga tinagok nga mana. Hatagan ko usab ang tagsatag sa kanila og puting bato, diin gisulat ang bag-ong ngalan
nga dili mapasa ni bisan kinsa gawas sa makadawat niini. Isulat kini alang sa anghel sa iglesia sa Tiatira. Mao kini ang giingon sa anak sa Dios, kansang mga mata, daw nagdilaab nga kalayo ug ang kinsang mga tiil, ingon nga pinasinaw nga bronsi. Nasayod ako sa imong binuhatan, sa imong gugma, sa imong pagkamatinumanon, sa imong pag-alagad ug sa imong pagpailog. Nasayod usab ako nga labaw pa ang imong gibuhat karon kaysa kaniadto. Apan, ang ikasaway ko kanimo, mao nga wala mo badlunga ang babae nga si Jezebel, nga nagpakapropeta sa Dios, nga nagtudlo ug nagtukmod sa akong mga sulugoon, aron sa pagbuhat og salawayon nga pagpakighilawas ug pagkaon sa hinalad ngadto sa mga Dios-Dios. Gihatagan ko siyang panahon sa paghinulsol, apan wala siya maghinulsol sa iyang imoralidad. Busa, ibundak ko siya sa higdaanan, diin siya ug kadtong nanapaw uban kaniya, magantos pag-ayo sa kasakitan. Buhaton ko gayud kini, gawas kung sila maghinulsol sa dautan nilang binuhatan. Patyon ko ang iyang mga anak, ug unya ang tanang iglesia, makaila, nga ako mao ang nasayod sa nahuna ug sa kasing-kasing sa tao. Gantihan ko ang mata ko sa kaninyo sumala sa inyong binuhatan. Apan ang uban kaninyo sa Tiatira, wala mo sunod nining daotang pagtulunan. Wala ka mo mahibalo sa giingong malisod sabton nga mga sekreto ni Satanas. Sultihan ko kamo, nga dili ko ipapasan kaninyo ang lain pang palasanon. Apan, kinahanglang hugdan ninyo pag-ayo ang anaa na kaninyo hangtod sa akong pag-abot. Alang sa makadaog, ug mupadayon pagbuhat sa akong kabubuton hangtod sa katapusan, hatagan ko sila gahom sa pagmandok sa mga nasod. Maghari sila nga mahigpit gayud, ug dugmoko nila ang mga nasod sama sa kulon. Hatagan ko sila gahom, ingon nga ako nakadawat og gahom gikan sa akong amahan. Ihatag ko sa kanila ang bituon nga kabugason. Kung may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. Gipadayag Kapitulo 3. Isulat kini alang sa anghel sa iglesia sa Sardes. Kini ang giingon sa naghupot sa 7 ka espiritu sa Dios og sa 7 ka bituon. Nasayod ako sa imong gibuhat, ug nasayod usab ako, nga gidungog ka nga buhi, bisan tuod patay ka. Busa, pagmata, ug liguna ang anaa pa kanimo, nga hapit na mamatay. Kay nakita ko, nga ang imong nahimo, dili pahingpit sa tubangan sa akong Dios. Busa, hinumdumi kadtong pagtulunan nga gitudlo kanimo ug imong nadunggan. Tumana kini ug hinulsuli ang imong mga sala. Kung dili ka magmata, muanha ako kanimo sama sa usa ka kawatan, ug dili ka mahibalo sa takna sa akong pag-abot. Apan may pipila kaninyo diha sa Sardis, nga wala magbuling sa ilang biste. Mukuyog sila kanako nga binistihag puti, kay takos man sila. Ang mudaog, bistihag puti, ug dili ko papason ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi. Sa tubangan sa akong amahan, ug sa iyang mga anghel, ipahayag ko nga sila akong mga sakop. Busa, kung may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. Isulat kini alang sa anghel sa iglesia sa Philadelphia. Kini ang mensahe nga giingon sa balaan ug matuod, ang nagkupot sa yawi ni David. Walay makasira sa iyang ablihan ug walay makaabli sa iyang sirad-an. Nasayod ako sa imong binuhatan, ug nga may diyutay kang gahom. Gituman mo ang akong pagtulunan, ug wala mo ako ilimod. Tanawa, giablihan ko alang kanimo ang usa ka puntahan, ug walay makasira niini.
kanang mga sakop sa pundok ni Satanas nga nagpakahudiyo, mga bakakon. Paduulon ko sila kanimo, aron paludhon ug payukbuon kanimo, aron sila mahibalo nga gigugma ko ikaw. Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailog ka, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan, aron pagsulay sa tanang mga tao. Muanha ako dayon, bantay nga dili maunsa kanang imong gihuptan, aron walay makailog sa imong korona sa kadaugan. Ang makadaog, himuon kong haligi sa templo sa akong Dios, ug magpabilin gayud siya niini. Isulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios, ug ang ngalan sa syudad sa akong Dios, nga mao ang bag-ong Jerusalem, nga manaog sa langit gikan sa akong Dios. Isulat ko sab kaniya ang bag-o kong ngalan. Busa kung may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. Isulat kini alang sa anghel sa iglesia sa Laodicea. Kini ang gingon sa amen, ang kasaligan ug matud nga saksi nga mao ang sinugdan sa tanan nga gibuhat sa Dios. Nasayod ako sa imong binuhatan. Dili ka bugnaw ug dili usab init. Gusto ko unta nga bugnaw ka na lang gayod o init ba hinuon. Apan, tungod kay ikaw init-init man lang, dili gayod init ug dili usab bugnaw, iluwa ko ikaw. Nag-ingon ka, dato ako ug maayong pagkabutang ug walay nakulang kanako. Apan wala ka masayod nga alaot ug makaluluoy ka kaayo, kabus ka, hubo ug buta. Busa, tambagan ko ikaw, sa pagpalit gikan kanako ug bulawan, nga gilunsay pinaagi sa kalayo, aron ka madato. Pagpalit usab og bisting puti, nga isulob mo, aron katabunan ang imong makauulawng pagkahubo. Pagpalit usab og tambal, nga idihog sa imong mata, aron ka makakita. Gibadlong o gikastigo nako ang tanan nga akong gihigugma. Busa, pagmatinud-anon o ginulsuli ang imong mga sala. Nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok. Kung may makadungog sa akong tingog ug muabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako. Ang mudaog, patuparon ko paglingkod sa akong trono, ingon nga gipalingkod ako tupad sa akong amahan diha sa iyang trono, tungod kay midaog man ako. Busa kung may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. Gipadayag, Kapitulo 4. Unya, sa akong pananawon, nakita ko ang usa ka binuksang pultahan didto sa langit. Og ang tingog nga nadungog ko na nga milanog sama sa usa ka trompeta, miingon kanako, Sa kangari, ug ipakita ko kanimo unsay mahitabo human niini. diha gigamhan ako sa espiritu og nakita ko didto sa langit ang usa ka trono og may naglingkod niini. Midanag ang iyang naong ingon sa mga mahalong bato sama sa haspe og kornalina. Sa palibot sa trono may bangaw nga ang kulor daw esmeralda. Gilibutan ang trono og 24 kalaing trono, og sa tagsa-tagsa ka trono may naglingkod nga pangulo nga nagbistig puti og may mga korunang bulawan. Gikan sa trono nanggula ang mga kilat og may mga dahunog og lanog sa dalugdog. Didto'y 7 kadid nagkutang mga sulo nga nagsiga atubangan sa trono. Mao kini ang 7 ka espiritu sa Dios. Sa atubangan sa trono diay sama sa dagat nga bildo, tin-aw sama sa kristal. Sa matag kilid sa trono may 4 ka buhing binuhat nga nalukop sa mga mata sa atubangan og sa likod. Ang unang buhing binuhat sama sa leon.
Ang ikaduha, sama sa nating baka. Ang ikatulo, sa magdagway sa tao. Ug ang ikaupat, sama sa naglupad nga agila. Ang tagsa-tagsa may unom kapako, ug nalukop sila sa mga mata sa sulod ug sa gawas. Wala sila'y hunong sa ilang pag-awit, adlaw o gabi. Balaan, balaan, balaan. Ang Ginoong Diyos nga labing gamhanan, ang kaniadto, ang karon ug ang moanhi. Sa matag higayon nga ang upat kabuhing binuhat magdaig ug magpasalamat kaniya nga buhi sa kahangturan nga naglingkod sa trono, manghapa sa atubangan niya ang 24 ka pangulo ug magsimba kaniya. Iitsa nila ang ilang mga kurona atubangan sa trono ug muingon, Among Ginoo ug Dios, angay kang mudawat sa pagdaig ug sa pasidungog ug sa gahom, kay ikaw may nagbuhat sa tanang butang ug pinaagi sa imong pagbuot na mugna ang tanan. Gipadayag, Kapitulo 5. Nakita ko ang usa kalinukot nga basahon diha sa tuong kamot ni adtong naglingkod sa trono. Gisulatan kini sa sulod ug sa gawas, o gisilyuhan og 7 ka silyo. Ug nakita ko ang usa ka gamhanang anghel nga nagsinggit. Kinsa may takos nga mutagtag sa mga silyo ug mubukhad sa linukot nga basahon. Apan walay bisan kinsa sa langit o sa yuta o sa ilalom sa yuta nga makabukhad sa linukot nga basahon o makakita sa sulod niini. Naghilak ako pag-ayo kay wala may nakaplagan nga tako sa pagbukhad sa basahon ug sa pagtan-aw sa sulod niini. Unya usa sa mga pangulo miingon kanako, Ayaw paghilak, kay ang leyon sa banay ni Huda, ang gamhanang kaliwat ni David, midaog ug makatangtang siya sa 7 ka silyo ug makabukhad sa linukot nga basahon. Unya nakita ko ang usa ka nating karnero nga nagtindog taliwala sa trono nga gilibutan sa 4 kabuhing binuhat ug sa mga pangulo. Ang nating karnero daw miagig pagkamatay. May 7 kini kasungay ug 7 ka mata nga mao ang 7 ka espiritu sa Dios nga gipadala ngadto sa tibuok kalibutan. Miduol ang nating karnero o gikuha niya ang linukot nga basahon gikan sa tuong kamot ni adtong naglingkod sa trono. Sa dihang gihimo niya kini ang 4 kabuhing binuhat ug ang 24 ka pangulo ng hapa atubangan sa nating karnero. Ang matag usa kanila may dalang alpa ug mga bulawang panaksan nga puno sa insinso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. Nag-awit sila og bag-ong awit. Takos ka sa pagkuha sa linukot nga basahon ug sa pagtangtang sa mga silyo niini. Kay gipatay ka ug pinaagi sa imong dugo, gitubos mo ang katawhan alang sa Dios. Gikan sa tanang banay, pinulungan, katawhan ug kanasuran. Gihimo mo silang gingharian sa mga pari, aron mag-alagad sa atong Dios ug maghari sila sa kalibutan. Og mitanaw ako pag-usab, og nadungog ko ang libuan kalibong mga anghel. Nag-alirong sila sa trono uban sa 4 kabuhing binuhat ug mga pangulo, og nag-awit sila sa makusog. Ang nating karnero nga gipatay, takos sa pagdawat sa gahom, sa bahandi, sa kaalam ug sa kusog, sa dungog,
sa himaya ug sa pagdaig. Ug nadungog ko ang tanang binuhat didto sa langit, dinhi sa yuta, ug sa ilalom sa yuta, ug sa dagat. Ang tanang binuhat sa tibuok kalibutan, ug nag-awit sila nga nag-ingon. Alang kaniya nga naglingkod sa trono, ugalang sa nating karnero, ang pagtayig, dungog, himaya o gahom, hangtod sa kahangturan. Og mitubag ang upat ka buhing binuhat nga nag-ingon. Amen. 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 Og nang hapa ang mga pangulo og misimba. Gipadayag Kapitulo 6. Unya, nakita ko nga gitangtang sa nating karnero ang usa sa 7 ka silyo, og nadungog ko ang tingog nga dawdalugdog gikan sa usa sa 4 ka buhing binuhat nga nag-ingon. Dali ngari! Unya, nakita ko ang usa ka puting kabayo. Ang nagkabayo niini nagkupot og pana, o gihatagan siyag korona. Nibiya siya og nagmadaugon pagayod. Unya, gitangtang sa nating karnero ang ikaduhang silyo, og nadungog ko ang ikaduhang buhing binuhat nga miingon. Dali ngari! Unya, migula ang kabayong pula. Ang nagkabayo niini gihatagan og gahom pagkuha sa kalinaw sa kalibutan aron magpinatyanay ang mga tao. O gihatagan siyag usa ka dakong espada. Unya, gitangtang sa nating karnero ang ikatulong silyo, og nadungog ko ang ikatulong buhing binuhat nga miingon. Dali ngari! Og nakita ko ang itom nga kabayo, og ang nagkabayo niini nagbitbit og timbangan. Nadungog ko ang daw usa ka tingog nga gikan sa taliwala sa 4 ka buhing binuhat nga nag-ingon. Usa ka litrong trigo o 3 ka litrong sibada ang mapalit sa suhol sa usa ka adlaw nga pagtrabaho. Apan ayaw hilabti ang lana sa olibo ug ang bino. Unya, gitangtang sa nating karnero ang ika-4 nga silyo, og nadungog ko ang ika-4 nga buhing binuhat nga miingon. Og nakita ko ang kabayo nga luspad. Ang nagkabayo niini ginganlag kamatayon, og gisunod siya sa Hades. Gihatagan silag awtoridad sa pagpamatay sa ika-4 nga bahin sa mga tao sa kalibutan, pinaagi sa espada, sa gutom, sa sakit, ug sa mga ihalas nga mananap. Unya, gitangtang sa nating karnero ang ika-5 silyo, og nakita ko ilalom sa halaran ang mga kalag ni adtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios og sa ilang pagkamatinumanon sa pagsaksi. Misinggit sila. Ginoo nga labing gamanan, balaan ug matud. Dugay pa ba nimong hukman og silutan ang katawan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo? Unya, ang matag usa kanila gihatagan og puting biste o gipapahulay usa sila sulod sa mubong panahon, hangtod mahusto na ang gidaghanon sa ilang isig kasulugoon og isig ka magtutuo nga pamatyon usab sama kanila. Nakita ko nga gitangtang sa nating karnero ang ika-6 nga silyo. Unya, milinog og kusog kaayo. Og naitom ang adlaw sama sa itom nga panapton, og ang bulan na pula sama sa dugo. Nangahulog ang mga bituon sama sa dili pa hinog nga mga igos nga gihuros sa kusog nga hangin. Nahanaw ang langit ingon sa gilukot nga basahon, og nangatayog ang kapuluan og kabukiran.
gikan sa ilang nahimutangan. Og nanago didto sa mga langob og sa mga pangpang sa kabukiran ang mga hari sa yuta, ang mga pangulo og mga kadagkuan sa mga kasundaluhan, ang mga dato og mga gamhanan og ang tanang tao, ulipon og dili ulipon. Nagpanawag sila sa mga bukid og sa mga bato. Tambagi! Og celebrity kami, gikan sa panakway sa naglingkod sa trono, og gikan sa kabungot sa nating karnero. Kay miabot na ang dakong adlaw sa ilang kapungot, og kinsay makasagubang niini. Gipadayag, Kapitulo 7. Tapos niini, nakita ko nga nagtindog sa upat ka iskina sa kalibutan ang upat ka anghel nga nagpugong sa upat ka hangin niini, aron walay hangin nga muhuros sa yuta, sa dagat, og sa bisan unsang kahoy. Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa sidlakan. Dala niya ang igsisilyo nga iya sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga gihatagan sa Dios og gahom sa pagdaot sa yuta og sa dagat. Miingon siya, ayaw hilabti ang yuta, ang dagat, ug ang kakahuyan, hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Dios, kapatikan namo sa ilang agtang. O gisuginlan ako nga ang napatikan sa silyo sa Dios sa ilang agtang 144,000 gikan sa tanang banay sa Israel. Sa banay ni Juda, napulog 2,000 ang napatikan. Sa banay ni Ruben, napulog 2,000. Sa banay ni Gad, napulog 2,000. Sa banay ni Aser, napulog 2,000. Sa banay ni Neftali, napulog 2,000. Sa banay ni Manases, napulog 2,000. Sa banay ni Simeon, napulog 2,000. Sa banay ni Levi, napulog 2,000. Sa banay ni Isakar, napulog 2,000. Sa banay ni Zabulon, napulog 2,000. Sa banay ni Jose, napulog 2,000. Og sa banay ni Benjamin, napulog 2,000. Tapos niini, nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalain-laing nasod, banay, katawhan ug pinulungan, ug nagbarog sila sa atubangan sa trono ug sa nating karnero. Nagpisti silag puti ug nagbitbit og mga palwa. Naninggit sila, Ang atong kaluwasan nagikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono, ug gikan usab sa nating karnero. nag-alirong ang tanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo ug ang upat ka buhing binuhat. Unya nang hapa sila atubangan sa trono ug misimba sa Dios ug miingon, Amen! Ang pagdaig, himaya, kaalam, mga pasalamat og pasidungog, gahom og kusog, iya sa atong Dios hangtod sa kangturan. Amen! Unya nangutana kanako ang usa sa mga pangulo, Kinsa man kining mga tawhana nga nagbistig puti, ug diin man sila gikan. Gitubag ko siya, Sir, nasayod ka kinsa sila? Ug miingon siya kanako, Mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabhan nila ang ilang mga bisti ug gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Busa anaa sila sa atubangan sa trono sa Dios ug nag-alagad kaniya diha sa iyang templo adlaw ug gabii. Siya nga naglingkod sa trono, manalipod kanila pinaagi sa iyang presensya. Dili na sila gutumon ug uhawon. Dili na sila mag-antos pa sa kainit sa adlaw o sa bisan unsang kainit. Kay ang nating karnero nga anaa sa taliwala sa trono, maoy magbantay ug maggiya kanila ngadto sa tinubdan sa mga buhing tubig. Pahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata.
Gipadayag Kapitulo 8. Sa dihang gitangtang sa nating karnero ang ikapitong silyo. May kahilom didto sa langit, sulod sa mga tunga sa oras. Unya, nakita ko ang 7 ka anghel nga nagbarog atubangan sa Dios o gihatagan silag 7 ka trompeta. Laing anghel nga may dalang bulawang sudlanan sa insenso ang miabot og mibarog sa atubangan sa bulawan nga halaran. Gihatagan siyag daghang insenso aron idugang sa mga pag-ampo sa tanang katawhan sa Dios ug ihalad didto sa halaran nga diha sa atubangan sa trono. Ang aso sa sinunog nga insenso uban sa mga pag-ampo sa katawhan sa Dios misakagikan sa kamot sa anghel nga nagtindog atubangan sa Dios. Unya, gikuha sa anghel ang sudlanan sa insenso o gipuno niya kinig kalayo gikan sa halaran o gilabog ngadto sa yuta ug dihay sipa kaayo nga mga dalugdog, kilat ug linog. Unya ang 7 ka anghel nga may dalang 7 ka trompeta nangandam sa pagpatingog niini. Gipatingog sa unang anghel ang iyang trompeta o giulan ang yuta og yelo og kalayo nga sagol dugo. Nasunog ang ikatulong bahin sa yuta, ang ikatulong bahin sa kakahuyan ug ang tanang lunhaw nga sagbot. Unya gipatingog sa ikaduhang anghel ang iyang trompeta. Unya may gitambog ngadto sa dagat nga daw usa ka dakong bukid nga nagdilaab. Nahimong dugo ang ikatulong bahin sa dagat ug nangamatay ang ikatulong bahin sa mga mananap sa dagat ug nangaguba ang ikatulong bahin sa tanang mga barko. Gipatingog sa ikatulong anghel ang iyang trompeta. Unya nahulog gikan sa langit ang usa ka dakong bituon nga nagdilaab daw sulo didto sa ikatulong bahin sa mga suba ug mga tinubdan sa tubig. Ang ngalan sa maong bituon, kapaitan. Nahimong pait ang ikatulong bahin sa mga tubig ug nangamatay ang daghang mga tao nga nakainom niini. Unya gipatingog sa ikaupat nga anghel ang iyang trompeta ug mingitngit ang ikatulong bahin sa adlaw, sa bulan ug sa mga bituon. Ug mingitngit ang ikatulong bahin sa adlaw ug sa gabii. Unya nakita ko ang usa ka agila nga naglupad sa kalangitan ug miingon sa kusog nga tingog, Pagkaalaot! Pagkaalaot! Pagkaalaot gayud sa tanang mulupyo sa kalibutan! Inigpatingog sa 3 ka laing anghel sa ilang mga trompeta! Gipadayag Kapitulo 9. Unya gipatingog sa ikalimang anghel ang iyang trompeta ug nakita ako ang usa ka bituon nga nahulog sa yuta. Gihatagan kini og Yahweh alang sa bungaw paingon sa kayladman. Giablihan sa bituon ang kayladman ug miotbo ang aso nga daw gikan sa dakong hudno ug tungod niini mingitngit ang adlaw ug ang kawanangan. Unya gikan sa aso mihugpa ang mga dulon sa yuta o gihatagan sila gahom sama sa gahom sa tanga. Gidid-an sila sa paghilabot sa mga sagbot o sa kakahuyan o sa bisan unsang tanom. Makahilabot lamang sila sa mga tao nga walay patik sa silyo sa Dios diha sa ilang agtang. Gitugutan lamang ang mga dulon sa pagsakit ni ining mga tawhana sulod sa 5 ka bulan apan dili sila patyon. Og ang kasakit nga antuso nila sama kalala sa pinaakan sa tanga. Sulod sa 5 ka bulan, mangandoy ang mga tao sa kamatayon. Apan dili sila mamatay, kay mulikay man kanila ang kamatayon. Ang mga dulon sama gitsura sa kabayo nga andam sa gubat. Daw may mga kurunang bulawan diha sa ilang ulo ug ang mga naong nila sama sa naong sa tao. Ang buhok nila
sama sa buhok sa babae, ug ang ngipon nila sama sa ngipon sa leon. May mga himbis sila nga daw puthaw nga salipod sa dughan. Ang hinaguro sa ilang mga pako sama kabanha sa daghang karwahe nga giguyod sa mga kabayo paingon sa gubat. May ikog ug tudyok sila nga sama sa tanga ug pinaagi sa ilang ikog may gahom sila sa pagsakit sa mga tao sulod sa 5 ka bulan. Ang hari nila mao ang anghel nga nagbantay sa kahiladman. Ang iyang ngalan sa Hebreo, Abaddon, sa Griego, Apollyon. Natapos na ang unang katalagman, apan may umaabot pang laing duha. Unya, gipatingog sa ikaunom nga anghel ang iyang trompeta. Unya, may nadungog akong tingog gikan sa 4 ka eskina sa bulawang halaran nga diha sa atubangan sa Dios. Miingon kini ngadto sa ikaunom nga anghel nga may trompeta, buhii ang 4 ka anghel nga gigapos didto sa dakong suba sa Euphrates. Busa, gibuhian ang 4 ka anghel nga giandam alang sa oras, adlaw, bulan ug tuig aron pamatyo nila ang ikatulong bahin sa katawhan. Gitug-anan ako nga ang mga sundalo nga nagkabayo 200 ka milyones. Nakita ko nga ang nagkabayo may salipod sa dughan nga sama kapula sa kalayo, sama ka asol sa sapero ug sama kadalag sa asopre. Ang ulo sa mga kabayo sama sa ulo sa leon ug migula gikan sa ilang baba ang kalayo, aso ug asopre. Tungod niini nangamatay ang ikatulong bahin sa katawhan, pinaagi ni ining 3 ka mga katalagman, ang kalayo, ang aso ug ang asopre nga migula gikan sa baba sa mga kabayo. Ang gahom sa maong mga kabayo anaa sa ilang baba ug ikog. Ang ilang ikog may mga ulo sama sa bitin ug mao kini ang ilang gigamit pagsakit sa mga tao. Ang uban nga wala mga matay pinaagi sa mga katalagman. Wala maginulsol sa ilang daotang binuhatan. Nagpadayon sila pagsimba sa mga demonyo ug mga diyos-diyos nga bulawan, plata, bronse, bato ug kahoy nga dili makakita, dili makabati ug dili makalakaw. Wala usab nila hinulsuli ang ilang pagkamamumuno, pagkasalamangkiro, pagkamahilawason ug pagkakawatan. Gipadayag Kapitulo 10. Unya, nakita ako ang laing gamhanang anghel nga mikunsad gikan sa langit. Naputos siya sa panganod o gilibutan sa bangaw ang iyang ulo. Sama sa adlaw ang iyang naong o ingon sa haliging kalayo ang iyang bitiis. May binukhad nga gamayng linukot nga basahon sa iyang kamot. Gitunob niya ang iyang tuong tiil sa dagat ug ang wala sa yuta ug misinggit siya nga daw ngulog sa leon. Sa iyang pagsinggit mitubag ang 7 ka dalugdog ug human niini musulat na unta ako apan napati ko ang tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ayaw ibutyag ang giingon sa 7 ka dalugdog ug ayaw kini isulat. Unya, nakita ko nga ang anghel nga nagbarog sa dagat ug sa yuta, miisa sa iyang tuong kamot ngadto sa langit, ug nanumpa siya sa ngalan sa Dios nga buhi kanunay, nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anaan niini. Miingon ang anghel, dili nagayud lang anon, inigpatingog sa ikapitong anghel sa iyang trompeta. Tumanon gayud sa Dios ang tinago niyang plano, sumala sa gipadayag niya sa iyang mga sulugoong propeta. Unya nadungog ko na usab ang tingog gikan sa langit nga miingon,
Kuhaa ang binukhad nga basahon nga gikuptan sa anghel nga nagbarog sa dagat ug sa yuta. Busa, giduol ko ang anghel aron sa pagpangayo kaniya sa gamayng basahon ug miingon siya kanako, Kuhaa kini og kana. Tamis kini sama sa dugos, samtang anha pa sa imong baba. Apan pait kung matulon mo na. O gikuha ko ang gamayng linukot nga basahon gikan sa iyang kamot o gikaon ko kini. Tamis kini daw dugos sa diha pa sa akong baba, apan nahimong pait sa natulon ko na. Unya giingnan ako, kinahanglan isangyaw mo pag-usab ang mensahe sa Dios ngadto sa daghang katawhan, mga nasod, mga pinulungan ug mga hari. Gipadayag, Kapitulo 11. Unya giatagan ako og usa ka sukdanan nga sama sa sungkod o giingnan ako, Lakaw, ug sukda ang templo sa Dios ug ang halaran, ug ipha ang nalimba didto. Apan ayaw sukda ang hawanan sa gawas sa templo. Gitugyan na kini ngadto sa mga dili magtotoo nga mupasipala sa balaang syudad sulod sa 42 ka bulan. Ipadala ko ang duha nako kasaksi nga nagbistig sako ug isangyaw nila ang mensahe sa Dios sulod sa 1,260 ka adlaw. Kining duha ka saksi mao ang duha ka kahoy olibo ug ang duha ka lampara nga anaa sa atubangan sa Ginoo sa kalibutan. Kun adunay buot mo pasipala kanila, mugula ang kalayo sa ilang baba ug mulaglag sa mga kaaway nila, ug ang tanan nga buot mo pasipala kanila mahiagom gayod sa kamatayon. May gahom sila sa pagtakop sa langit aron dili muulan samtang magsangyaw sila sa mensahe sa Dios. May gahom usab sila sa paghimong dugo sa mga tubod sa tubig ug sa pagpahamtang sa tanang matang sa katalagman bisan unsang panahona nga gusto nila. Unya, human ikasangyaw nila ang mensahe, makig-away kanila ang mananap nga mugula gikan sa kailadman. Mulampos gayod ang mananap sa pagbuntog o pagpatay kanila. Magbuyod ang patay nilang lawas didto sa dalan sa dakong syudad diin gilansang sa cross ang ilang Ginoo. Ang maong syudad gipasumbingayan og tawag nga Sodoma o Ehipto. Sulod sa 3 ka adlaw og tunga, ang katawhan sa nagkalain-laing nasod, banay ug pinulungan mutan-aw sa ilang mga haya ug dili kini nila ipalubong. Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon niining duha ka saksi. Sa ulogo nila kini pinaagi sa paghinatagay og mga gasa kay gipaantos man pag-ayo ang katawhan niadtong duha ka propeta. Apan tapos sa 3 ka adlaw ug tunga, kining duha ka propeta gipanhaw sa Dios ug nanindog sila ug nalisang pag-ayo ang tanan nga nakakita kanila. Unya nadungog sa duha ka propeta ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, Saka ka mga rin. ug mikayab sila ngadto sa langit sakay sa mga panganod samtang nagtan-aw kanila ang ilang mga kaaway. Unya ni ana gayong taknaa, may kusog kaayong linog, naggunob ang ikanapulong bahin sa syudad, ug nangamatay ang 7,000 katao. Nalisang ang nahibilin sa katawhan, o gidaig nila ang Dios sa langit. Natapos ang ikaduhang katalagman. Apan sa dili madugay, muabot usab ang ikatulo. Unya gipatingog sa ikapitong anghel ang iyang trompeta. May naninggit didto sa langit nga nag-ingon, ang gingharian sa kalibutan nahimo ng gingharian sa atong Ginoo og sa iyang Kristo, og maghari siya hangtod sa kahangturan. Unya
ang 24 ka pangulo nga naglingkod sa ilang trono at tubangan sa Dios nang hapa og misimba kaniya og nag-ingon, Ginoong Dios nga labing gamhanan, nga mao gihapon karon og kaniadto. Nagpasalamat kami kanimo nga gigamit nimo ang imong dakong gahom ug gisugdan mo na ang imong paghari. Nasuko pag-ayo ang kanasuran, apan miabot na ang panahon sa imong kapungot ug ang paghukom sa mga nangamatay. Panahon na nga gantihan mo ang mga sulugoon mong mga propeta ug ang tanan mong katawhan, inila ug dili inila, ug ang tanang mahadlukon kanimo. Panahon na nga laglagon ang naghimog kadaot sa kalibutan. Unya naabli ang templo sa Dios didto sa langit, ug sa sulod sa templo nakita ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Unya may kilat, kagahog, dalugdog, linog, ug mibunok ang daghan kaayo nga yelo. Gipadayag Kapitulo 12. Unya, nagpakita ang usa ka dakong tilimadon didto sa langit. Usa ka babae nga nagbistig adlaw ug nagtunob sa bulan, ug gikoronahan siya napulog duha ka bituon. Hapit na siya manganak, ug nagtiyabaw siya sa kasakit. Unya, may laing tilimadon nga nakita dito sa langit. May dakong dragon nga pula, ug may 7 kini ka ulo, napulo kasungay, ug may korona ang matag ulo niini. Gikahig niya pinaagi sa iyang ikog ang ikatulong pahin sa mga bituon sa langit, ug gitambog ngadto sa yuta. Mibarog siya sa atubangan sa babaeng hapit na manganak, aron tukbo niya ang bata nga mahimugso. Unya, gianak sa babae ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga higpit kaayo. Apan gisakmit ang bata ug gidala ngadto sa Dios ug sa iyang trono. Mikagiw ang babae ngadto sa kamingawan, diin ang Dios nag-andam kaniya og dapit. Og didto atimanon siya sulod sa 1,260 ka adlaw. Unya may gubat didto sa langit. Si Miguel og ang kauban niyang mga anghel nakigsangka sa dragon og sa mga anghel niini. Apan nabuntog ang dragon og ang mga anghel niini, o gipanghinginlan sila gikan sa langit. Gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin nga ginganlag Yawa o Satanas, nga maoy naglimbong sa tibuok kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. Unya, nadungog ko ang kusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon, Ania nagayod ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag nagayod sa Dios ang iyang gahom, ingon nga hari, o gipakita na sa Mesiyas ang iyang autoridad. Kay ang tigsumbong nga nagbarog sa atubangan sa Dios, og nagsumbong sa atong kaigsuunan adlaw o gabi, gihinginlan na gikan sa langit. Gibuntog sa atong mga kaigsuunan ang yawa, pinaagi sa dugo sa nating karnero, og sa kamatuoran nga gisangyaw nila. Wala nila ihikaw ang ilang kinabuhi bisan sa kamatayon. Busa paglipay kamo, kalangitan og kamong tanan nga nagpuyo diha. Apan alaot ang yuta ug ang dagat, kay mikunsad kaninyo ang yawa nga suko kaayo, kay nasayod man siya, nga mubo na lang ang iyang panahon. Sa pagkamatnguna sa dragon nga gitambog na siya ngadto sa yuta, gigukod niya ang babae nga nanganak og batang lalaki. Apan ang babae gihatagag pako sa dakong agila, aron makalupad siya ngadto sa iyang dapit sa kamingawan. Diin atimanon siya sulod sa 3 ka tuig og tunga,
og makalikay siya sa kapintas sa dragon. Unya, mibugwak ang dragon og tubig nga daw suba aron ibanlas ang babae sa bulog niini. Apan ang yuta mitabang sa babae. Giabli ang baba niini og gisuyop ang tubig nga gibuga sa dragon. Napungot pag-ayo ang dragon og nakig-away siya sa tanang kaliwat sa babae ug sa tanan nga nagtuman sa mga sugo sa Dios og nagmatinumanon sa kamatuoran nga gipadayag ni Jesus. Og ang dragon nagtindog sa baybayon. Gipadayag Kapitulo 13. Unya, nakita ko ang usa ka mananap nga mitunga gikan sa dagat. May napulo kini ka sungay og 7 ka ulo. Ang matag sungay may korona og nahisulat diha sa mga ulo niini ang mapasipalawon nga ngalan. Ang nakita kong mananap sama sa leopardo og ang tiil niini ingon sa tiil sa uso og ang baba sama sa baba sa leon. Gihatag sa dragon ngadto sa mananap ang iyang gahom og trono, ingon man ang iyang dakong otoridad. Ang usa sa mga ulo niini may grabing samad apan naayo na. Natingala ang tibuok kalibutan og misunod sa mananap. Gisimba sa tanang katawhan ang dragon kay gihatag man niya ang iyang otoridad ngadto sa mananap. Og gisimba usab nila ang mananap. Sila nag-ingon, Kinsay sama sa mananap ug kinsay makasukol kaniya. ang mananap gitugutan sa pagpangandak og pagpasipala o gihatagan kinig autoridad sulod sa 42 ka bulan. Gipasipalahan niya ang Dios og ang ngalan og puloy-anan sa Dios, lakip ang tanan nga nagpuyo sa langit. Gitugutan usab siya sa pagpakigubat sa katawhan sa Dios og sa pagbuntog kanila o gihatagan pagayod kinig otoridad sa tanang katawhan sa nagkalain-laing tribo, pinulungan o kanasuran. Musimba sa mananap ang tanang katawhan sa kalibutan, kansang mga ngalan wala mahisulat sa basahon sa kinabuhi, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Ang basahon, iya sa nating karnero nga gipatay. Busa! Kung may dalunggan kamo, pamati gayod! Kadtong dakpunon, madakpan gayod. Ang patyon nun, patyon gayod pinaagi sa espada. Kinahanglan nga ang katawhan sa Dios mula hutay ug magpabilin sa pagtuo. Unya, nakita ko ang laing mananap nga migula sa yuta. May duha kini kasungay nga sama sa sungay sa nating karnero ug misulti siya sama sa dragon. Gigamit niya ang dakong autoridad sa unang mananap diha sa iyang atubangan. Unya, gipugos sa mananap ang tibuok kalibutan pagpasimba sa unang mananap nga may grabing samad nga naayo na. Mihimog mga dagkong milagro ang ikaduhang mananap. Nipaulan kinig kalayo gikan sa langit at tubangan sa tanang tao. Ug nalimbungan niya ang tanang katawhan sa kalibutan, pinaagi sa mga milagro nga gitugot nga buhaton niya at tubangan sa unang mananap. Ug gisugo sa mananap ang tanang katawhan sa kalibutan sa paghimog larawan aron pagpasidungog sa mananap nga nasamdan sa espada apan wala mamatay. Gitugutan ang ikaduhang mananap sa paghatag og kinabuhi ngadto sa larawan sa unang mananap aron ang larawan makasulti og mupatay sa tanan nga dili mosimba kaniya. Gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao, inila og dili inila, dato og kabos, ulipon og dili ulipon, diha sa tuo nilang kamot o agtang. Walay makapamalit og makapamaligya gawas ni adtong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo sa maong ngalan. Sa labtunon kini, ang maalam makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap
kay ang numero simbolo man sa ngalan sa usa ka tawo. Ang numero niini, unom kagatos, kanuman og unom. Gipadayag Kapitulo 14. Unya, nakita ko ang nating karnero nga nagtindog sa bukid sa Sion, uban ang 144,000 katao, kansang mga agtang gisulatan sa iyang ngalan ug sa ngalan sa iyang amahan. Ug nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit nga sama sa dinahunog sa dakong busay ug sa sipa nga dalugdog. Ang nadungog kong tingog sama sa huni sa gitugtog nga mga alpa. Ang 144,000 katao nagtindog atubangan sa trono og sa upat ka buhing binuhat og sa mga pangulo. Nag-awit sila bag-ong awit ug walay makamao sa maong awit gawa sa 144,000 nga gitubos gikan sa kalibutan. Kini sila nagpabiling putli kay wala man sila makighilawas sa mga babae. Mga ulay sila, mag-uban-uban sila sa nating karnero bisan asa siya. Gitubos sila ug mao ang unang gihalad ngadto sa Dios ug sa nating karnero. Wala gayud sila mamakak ug walay ikasaway kanila. Unya, nakita ako ang laing anghel nga naglupad ug nagdala sa walay katapusang mensahe aron isangyaw ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan, sa nagkalain-laing nasod, banay ug pinulungan. Og misulti siya og kusog. Kahadluki ang Dios, ug dayga siya, kay miabot na ang panahon nga hukman niya ang katawhan. Simbaha siya nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. May ikaduhang anghel nga misunod sa nahiuna og nag-ingon, Napukan na! Napukan na gayon ang gamhanang Babylonia, nga mipailog sa tanang katawhan sa bino sa iyang mahugaw kaulan. May ikatulong anghel nga misunod og misinggit, Ang nagsimba sa mananap ug sa iyang larawan ug napatikan diha sa iyang agtang o sa iyang kamot. Painom sa bino sa kasuko sa Dios, nagibubo nga walay sagol, diha sa kupa sa kapungot sa Dios. Pagasakiton sila pinaagi sa kalayo o kasupre at tubangan sa balaang mga anghel o sa lating karnero. Mag-utpo sa walay katapusan ang aso sa kalayo nga magsakit kanila. Adlaw o gabi mag-anto sa walay hunong katong misimba sa mananap o sa larawan niini o si bisan kinsa nga napatikan sa ngalan sa mananap. Kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Dios, sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios ug nagmaminatud-on kang Hesus. Unya, nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, Isulat kini, sukad karon, bulahan ang mamatay tungod sa pag-alagad sa Ginoo. Og mitubag ang Espiritu, Matuod gayud kini, makapahulay na gayud sila, ug ang mga bunga sa ilang pag-alagad, mag-uban kanila. Unya, nakita ko ang usa ka puting panganod og naglingkod diha sa panganod ang sama sa tao nga may kurunang bulawan sa iyang ulo og nagbitbit siyag hait nga sanggot. Unya, may laing anghel nga migula sa templo og misinggit kaniya nga naglingkod sa panganod. Galaba ang alanihon kay miabot na ang gustong panahon. Hinog na ang alanihon sa kalibutan. Busa gigalab sa naglingkod sa panganod ang alanihon o gianihan ang kalibutan. Unya, nakita ko ang laing anghel nga migula sa templo didto sa langit og may dala usab siyang hait nga sanggot. Og may lain pagayong anghel nga migula gikan sa halaran. Siya ay nagpantay sa kalayo. Misinggit siya sa anghel nga nagdalag hait nga sanggot. Gamita ang imong sanggot ug abisa ang mga ubas sa parasan sa kalibutan.
kay hinog na kini. Busa gigalab sa anghel ang mga ubas o giitsa ngadto sa pug-anan sa dakong kapungot sa Dios. Unya gipuga ang mga ubas sa pug-anan didto sa gawas sa syudad o gikan sa pug-anan mibuhagay ang dugo nga may mga 5 ka tiil ang giladmon og mga 3 ka kilometro ang gilayon. Gipadayag Kapitulo 15. Unya nakita ko ang laing dako og kahibulungang talan-aon didto sa langit. Nakita ko ang 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka katalagman. Kini ang katapusang mga katalagman kay katapusan man kining pagpakita sa kapungot sa Dios. Ug nakita ko ang sama sa bildong dagat nga may sagol nga kalayo. Nakita ko usab ang mga tao nga nakabuntog sa mananap og sa iyang larawan og sa numero nga nagsimbolo sa iyang ngalan. Nagbarog sila sa daplin sa bildong dagat og nagdalag mga alpa nga hinatag sa Dios. Nag-awit sila sa awit ni Moises, ang sulugoon sa Dios og sa awit sa nating karnero. Ginoong Dios nga labing gamhanan, pagkakahibulungan sa imong mga buhat, hari sa tanang kanasuran, matarong ug matuod gayod ang imong mga paagi. Kinsabay dili mahadlok kanimo, Ginoo. Kinsabay magdumili pagdaig sa imong pagkagamhanan. Ikaw lamang ang balaan. Moduol ug mosimba kanimo ang tanang kanasuran. Kay nakita sa tanan ang matarong mong mga buhat. Human niini, nakita ko nga naabli ang templo didto sa langit og ang templo nga puy-anan sa Dios diha niini. Og migula sa templo ang 7 ka anghel nga nagdala sa 7 ka katalagman. Nagbisti sila puting lino o gibandahan og bulawan ang ilang dughan. Unya, ang usa sa 4 ka buhing binuhat mihatag sa 7 ka anghel og 7 ka bulawang panaksan nga puno sa kapungot sa Dios nga buhi sa walay katapusan. Ang templo na puno sa aso nga gikan sa himaya og gahom sa Dios og walay makasulod sa templo hangtod nga matapos ang 7 ka katalagman nga gidala sa 7 ka anghel. Gipadayag Kapitulo 16. Unya nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog gikan sa templo nga nag-ingon ngadto sa 7 ka anghel. Lakaw! O giyabo ninyo sa kalibutan ang 7 ka panaksan nga gisudlan sa kapungot sa Dios. Og giyabo sa unang anghel ang iyang panaksan ngadto sa kalibutan ug nahiagom sa makalilisang nga kabahong ang tanan nga midawat sa patik sa mananap og misimba sa iyang larawan. Unya giyabo sa ikaduhang anghel ngadto sa dagat ang iyang panaksan ug ang dagat nahimong sama sa dugo sa patayng tao ug nangamatay ang tanang binuhat diha sa dagat. Unya giyabo sa ikatulong anghel ang iyang panaksan ngadto sa kasubaan ug sa mga tinubdan sa tubig ug nahimong dugo ang tubig niini. Unya nadungog ko ang anghel nga nagbantay sa tubig nga miingon, Matarong ka sa imong mga hukom, o bala ang Diyos, nga mao karon ingon man kaniadto. Giula nila ang dugo sa katawhan sa Dios og sa mga propeta. Busa gipainom mo sila og dugo. Mao kini ang angay kanila. Unya nadungog ko gikan sa halaran ang usa ka tingog nga nag-ingon, Ginoong Dios nga labing gamhanan, matuod ug matarong gayod ang imong mga hukom. Unya giyabo sa ikaupat nga anghel ang iyang panaksan ngadto sa adlaw
o gitugutan kini sa pagsunog sa mga tao, sa nagdilaab nga kainit niini, og nasunog ang mga tao sa ilabihang kainit, apan wala gihapon sila maghinulsol og magdaig sa iyang pagkagamhanan. Gitunglo nila ang ngalan sa Dios, nga maoy nagbuot ni ining mga katalagman, og giyabo sa ikalimang anghel ang iyang panaksan ngadto sa trono sa mananap, og mingit-ngit ang gingharian niini. Nagpamaak ang mga tao sa ilang dila tungod sa kasakit nga ilang giantos. Gitunglo nila ang Dios sa langit tungod sa giantos nilang kasakit og sa mga kabahong. Apan wala nila biyai ang dautan nilang mga buhat. Unya giyabo sa ikaunom nga anghel ang iyang panaksan ngadto sa dakong suba sa Euphrates. Mihubas kini aron kaagian sa mga hari nga gikan sa sidlakan. Unya nakita ko ang tulo ka hugaw nga espiritu nga sama sa mga baki nga migula sa baba sa dragon, sa baba sa mananap, ug sa baba sa bakakong propeta. Mao kini ang mga espiritu sa mga demonyo nga naghimog mga milagro. Kining tulo ka espiritu nangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron pagtigom kanila alang sa usa ka gubat ni adto unyang dakong adlaw sa Dios nga labing gamhanan. Pamati, muanhi ako sama sa kawatan. Hulahan ang nagtukaw ug nagamping sa iyang biste aron dili siya maglakaw-lakaw nga hubo ug maulawan at tubangan sa katawhan. Unya gitigom sa mga espiritu ang mga hari didto sa usa ka dapit nga ginganlag Armageddon sa Hebreohanong pinulungan. O giyabo sa ikapitong anghel ang iyang panaksan ngadto sa kahanginan, og usa ka dakong tingog gikan sa trono sulod sa templo ang miingon, "Natapos na gayon." Nagpangilat og may kapanha, midalugdog og milinog og kusog kaayo, nga wala pay sama ni ini sukad gibuhat ang tao dinhi sa kalibutan. Kadto maoy kinangilngigang linog sa tanan. Napahin sa tulo ang dakong syudad og naggunob ang tanang syudad sa tanang kanasuran. Og nahinumduman sa Dios ang gamhanang Babilonia. Og gipainom niya kini sa bino diha sa iyang kupa, ang bino sa mapintas niyang kapungot. Nangahanaw ang tanang pulo ug kabukiran. Nangahulog gikan sa langit ngadto sa katawhan ang dagkong mga yilo nga ang matag usa may gibug-aton nga mga 50 ka kilo. O gitunglo sa mga tao ang Dios tungod ni ining makalilisa nga katalagman. Gipadayag Kapitulo 17. Unya, ang usa sa 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka panaksan, miduol kanako og miingon, "Dali nga ri, og pakiton ko ikaw unsaon pagsilot ang daotang babay, nga mao ang dakong syudad, nga anaa mahimutang duol sa mga suba. Nakighilawas ang mga hari sa kalibutan niining daotang babay, ug nangahubog ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pag-inom sa bino sa iyang pagkabikaw." Unya gigamhan ako sa espiritu o gidala ako sa anghel ngadto sa kamingawan. Dito nakita ko ang usa ka babae nga nagkabayo sa pulang mananap nga naputos sa mapasipalahon nga mga ngalan nga nahisulat niini. Ang maong mananap may 7 ka ulo og napulo ka sungay. Nagsapot ang babae og dagtong pula og hayag pula, nga gidayan-dayanag mga bulawan, mahalong mga bato og mga perlas. Nagkupot siya kupa nga bulawan, nga puno sa laway og hugawng mga butang, nga bunga sa iyang pagkabigaon. Nahisulat sa iyang agtang ang usa ka ngalan, nga may tinagong kahulugan. Ang gamhanang Babilonia, inahan sa tanang bigaon ug kangilaran sa kalibutan. Og nakita ko nga nahubog ang babae sa dugo sa katawhan sa Dios,
o sa dugo ni adtong gipamatay tungod sa ilang pagsunod kang Hesus. Sa pagkakita ko kaniya, nahibulong ako pag-ayo, og miingon ang anghel kanako, Ayaw og kahibulong, tuganan ko ikaw sa tinagong kahulugan sa babae, og sa iyang gikabayan nga mananap nga may 7 ka ulo og 10 ka sungay. Ang nakita mong mananap, buhi kaniadto, apan patay na karon. Mugula kini sa dili madugay, gikan sa kahiladman aron laglagon. Ang tanang tao nga ang mga ngalan wala may sulat sa libro sa kinabuhi, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, makakita sa mananap, ug mahibulong sila kay namatay naman kini, apan nabuhi. Kining butanga, nagkinahanglan og lawom nga pagsabot. Ang 7 ka ulo, mao ang 7 ka bungtod nga gilingkuran sa babae. Sila usab 7 ka hari. Napukan na ang 5 kanila, apan naghari pa ang usa ug umaabot pa ang laing usa. Inig-abot niya, dili usab siya mulungtad og dugay. Ang mananap nga kaniadto buhi, apan karon patay na. Mao ang ika-8 hari nga kauban sa nahiunang 7 ka hari, ug pagalaglagon usab siya sama sa uban. Ang nakita mong napulo ka sungay, mao ang napulo ka hari, nga wala pa magsugod paghari. Apan hatagan sila gahom sa paghari, uban sa mananap, sulod sa usa ka oras. Nagkahiusa ang tinguha niining napulo ka hari. Ihatag nila ang ilang gahom ug awtoridad ngadto sa mananap, ug makig-away sila sa nating karnero. Apan buntugon sila niya ug sa iyang mga tinawag ug pinili, ug matinumanon nga mga alagad kay siya, ginuuan sa mga ginoo ug hari sa mga hari. Miingon usab ang anghel kanako, Ang nakita mong tubig, diin naglingkod ang babae, mao ang nagkalaylaing kanasuran, katawhan, bulok sa pamanit ug sinultihan. Ang nakita mong napulo kasungay ug ang mananap magdumot sa dautang babae. Kuhaan siya nila sa tanan nga anaa kaniya ug hubuan nila siya. Unya kanon nila ang iyang unod ug sunugon siya pinaagi sa kalayo. Kay gibutang sa Dios diha sa ilang kasing-kasing ang pagbuhat sa iyang katuyuan, pinaagi sa ilang panaghiusa ug paghatag ngadto sa mananap sa ilang harianong gahom, hangtod nga matuman ang mga pulong sa Dios. Ang nakita mong babae, mao ang dakong syudad nga nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gipadayag, Kapitulo 18. Tapos niini, nakita ko ang laing anghel nga nanaog gikan sa langit. May dako siyang gahom, ug nahayagan ang tibuok kalibutan sa iyang kahayag. Misinggit siya. Napukan na! Napukan na gayod ang gamhanang Babilonia. Karon, nahimo na siyang pinoy-anan sa mga demonyo ug atanan sa mga daotang espiritu ug sa tanang hugaw ug dulumtanang kalanggaman. Kay ang tanang katawhan nakainom sa isog nga bino sa iyang kamahilawason. Nakighilawas kaniya ang mga hari sa kalibutan ug nangadato ang mga negosyante tungod sa iyang nagpatuyang nga kaulag. Unya nadungog ko gikan sa langit ang laing tingog nga nag-ingon, Katawhan ko, likay kamo kaniya, bulag kamo kaniya, ayaw kamo pagpakasala uban kaniya, aron dili kamo makaambit sa silot nga ipahamtang ko kaniya. Kay misangko na sa langit ang nagpatong-patong niyang mga sala, ug nahinumduman sa Dios ang iyang pagkadautan. Buhata kaniya ang gibuhat niya kaninyo. Balosi siya og doble pa sa gibuhat niya kaninyo. Puna ang tasa niya sa ilimnon nga doble pa kaisog
kaysa giandam niya kaninyo. Sakita o paantusa siya tumba sa himaya o kaharuhay nga gipahimusla niya. Kay nagsigi siyang ingon sa iyang kaugalingon. Aniya, naglingkod ako nga usa ka rayna. Dili ako biyuda, dili gayod ako makatilaw og kaguol. Tungod niini, moabot kaniya sa usa ka adlaw ang mga katalagman, sakit, kagul-anan, ug gutom ug sunugom siya. Kay gamhanan ang Ginoong Dios nga mao'y nagsilot kaniya. Ang mga hari sa kalibutan nga nakighilawas o nakigambit sa iyang kaulag, maghilak o magminatay, inikakita nila sa aso sa pagkasunog niya. Magpaantaw lamang sila, kay nahadlok man sila sa iyang giantos o muingon sila. Pagka makalilisan, pagkalaot sa dako gamhanang siyudad sa Babylonia, nayagom siya sa silot sa usa lamang ka oras. Maghilak ug magbangutan usab tungod kaniya ang mga negosyante sa kalibutan, kay wala na may mamalit sa ilang mga baligya. Dili na mahalin ang ilang mga bulawan, plata, mahalong bato, perlas, panaptong lino, panapton nga bulok tapol, mga sida ug mga panaptong hayag nga pula, tanang matang sa talagsaong kahoy, ug tanang butang nga hinimo gikan sa tango sa elepante, ug mahalong mga kahoy, bronsi, puthaw, marmol, kaningag, lamas, insenso, mira, bino, lana, harina, trigo, mga baka, karnero, kabayo ug karuwahe, ulipon ug bisan gani kinabuhi sa tao. Muingon kaniya ang mga negosyante. Ang tanang butang nga gitinguha mong mabatunan, ingon man ang mga bahandi ug ang gilat niini nangahanaw na ug dili mo na gayud sila kaplagan pag-usab. Magpaantaw lamang ang mga negosyante nga nangadto tungod sa negosyo nila sa maong syudad, kay nahadlok man sila sa iyang mga pag-antos. Maghilak sila ug magbangutan ug muingon. Pagka makalilisang, pagkaalaot sa dakong syudad, nga naanad sa pagbistig mga lino, bulok tapol, ug hayag nga pula, ug pagdayan-dayan sa iyang lawas ug mga bulawan, mga binalhong bato ug mga perlas, nahanaw kaniya ang tanan niyang bandi sa usa ka oras lamang. Ang tanang kapitan sa barko ug mga pasahero, mga sakayanon ug ang tanan nga nagsalig sa ilang panginabuhi sa dagat, nagpaantaw didto sa layo. Sa pagkakita nila sa aso sa iyang pagkasunog, misinggit sila. Wala na kayo'y syudad nga sama niya ng dakong syudad! O gibutangan nilag yuta ang ilang ulo ug mihilak sila nga nagingon. Pagka makalilisam, pagkalaot sa dakong syudad, tungod sa iyang bahandi, nangadato ang mga takiya sa mga barko nga nagbiyahean sa kadagatan. Apan nahanaw kaniyang tanan sa usa lamang ka oras. Paglipay o langit, kay nalaglag na siya. Paglipay kamo, katawhan sa Dios, mga apostoles o mga propeta, kay gisilutan na siya sa Dios tungod sa iyang gibuhat kaninyo. Unya usa ka gamhanang anghel ang mipunit og bato nga sama kadako sa dakong galingan ug gitambog kini ngadto sa dagat ug miingon siya. Sama niini ka makalilisan ang pagkapukan sa dakong syudad sa Babylonia, o dili na gayod siya makita pag-usab. Dili na gayod madungog pag-usab diha kanimo ang mga huni sa mga alpa o sa mga musikero nga hanas sa mga plauta o trompeta. Dili na gayod hikaplagan diha kanimo ang mga manggagama sa bisan unsa, o dili na gayud mabati pag-usab diha kanimo ang tingog sa galingan. Dili na gayud makita diha kanimo
ang hayag sa suga, o mabati patiha kanimo ang tingog sa pamanhunon o sa pangasawunon. Ang imong mga negosyante mo ay labing gamhanan sa tibuok kalibutan, o gilimbungan mo pinaagi sa mga sanamangka ang tanang katawhan sa kalibutan. Gisilutan ang Babilonia tungod kay nakaplagan man diha sa maong syudad ang dugo sa mga propeta ug sa katawhan sa Dios. Ingon man ang tanang gipamatay dinhi sa kalibutan. Gipadayag, Kapitulo 19. Tapos niini, nadungog ko ang daw hilabihang kabanha sa dakong panon sa katawhan, didto sa langit nga nag-ingon. Daiga ang Dios, ang kaluwasan, ang himaya, ug ang gahom, iya sa atong Dios. Matuod ug matarong ang iyang mga hukom. Kay gisilutan niya ang nabantog nga daotang babae nga maoy nagduhig sa kalibutan, pinaagi sa iyang kaulag. Gisilutan siya sa Dios, tungod kay gipatay man niya ang mga sulugoon sa Dios. Misinggit sila pag-usab. Daiga ang Dios! Ang asugikan sa dakong syudad nga nasunog, nag-utmo sa walay katapusan. Nang hapa ang 24 ka pangulo ug ang 4 ka buhing binuhat ug misimba sa Dios nga naglingkod sa trono, niingon sila, Amen! Dalay ko ng Dios! Unya gikan sa trono may tingog nga nag-ingon, Daiga ninyo ang atong Dios, kamong tanan nga mga sulugoon niya, ug tanang mga tao nga mahadlokon sa Dios. Inila ug dili inila. Unya nadungog ko ang daw hilabihang kabanha sa daghang tao ug kagkahob sa usa ka dakong busay ug sama sa masipa nga lipak sa dalugdog. Nadungog ko ang ilang pag-ingon, Daiga ang Dios! Kay naghari ang Ginoo nga labing gamhanan. Maghugyaw ug maglipay kita, ug daygon nato ang iyang pagkagamhanan. Kay miabot na ang panahon sa kasal sa nating karnero, ug andam na ang iyang pangasawunon. Gipasulob siya sa bisting lino nga sulaw ang kaputi ug limpyo. Ang lino mo ang maayong binuhatan sa katawhan sa Dios. Unya miingon ang anghel kanako, Isulat kini, bulahan ang gidapit pagtambong sa bangkete sa kasal sa nating karnero. Ug miingon pagayod ang anghel, mao kini ang matuod nga mga pulong sa Dios. Ug mihapa ako sa tiilan niya, aron pagsimba kaniya, apan miingon siya kanako, ayaw kini buhata. Sulugoon lamang ako sama kanimo, ug sa ubang isig ka magtotoo, nga nagamping sa mga kamatuuran, nga gipadayag ni Jesus. Maoy simbaha ang Dios. Kay ang kamatuoran nga gipadayag ni Jesus, maoy nagdasig sa mga propeta. Unya nakita ko nga naabli ang langit, ug didto may puting kabayo. Ang nagkabayo niini ginganlag kasaligan og matuod, og diha sa katarong naghukom siya og nakigubat. Sama sa siga sa kalayo ang iyang mata, og may daghang korona diha sa iyang ulo. May nahisulat kaniya nga ngalan, og siya lamang ang nakaila niini. Nalukop sa dugo ang iyang biste, o ginganlan siya ang pulong sa Dios. Nagsunod kaniya ang kasundaluhan sa langit nga nagkabayo og mga puting kabayo og nagbistig puti og limpyong lino. Migula sa iyang baba ang hait nga espada nga gamiton niya pagbuntog sa kanasuran. Maghari siya kanila sa paaging mahigpit gayod ug pug-o niya ang ubas diha sa pug-anan sa kapungot sa Dios nga labing gamhanan. Diha sa bisti niya ug sa iyang paa naisulat ang ngalan, Hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. Unya
nakita ko ang usa ka anghel nga nagbarog didto sa adlaw. Gisinggita niya ang tanang kalanggaman nga naglupad sa kahanginan. Ngari kamo, o pagtigom kamo dire, alang sa dakong bangkete sa Dios. Kanan ninyo ang unod sa mga hari, sa mga general, sa mga sundalo, sa mga kabayo o sa nagkabayo ni ini, sa tanang tao, ulipon o dili ulipon, inila o dili inila. Unya nakita ko ang mananap og ang mga hari sa kalibutan lakip sa ilang kasundaluhan nga nagtigom aron pagpakigubat kaniya nga nagkabayo sa puting kabayo og sa iyang kasundaluhan. Nadakpan ang mananap og ang bakakong propeta nga naghimog mga milagro sa atubangan sa mananap. Pinaagi sa maong mga milagro, nalimbungan niya kadtong napatikan sa patik sa mananap og kadtong misimba sa larawan sa mananap. Ang mananap og ang bakakong propeta itambog nga buhi ngadto sa linaw nga kalayo nga nagdilaab nga asopre. Ang ilang kasundaluhan gipamatay pinaagi sa espada nga migula sa baba sa nagkabayo o gipangaon sa kalanggaman ang ilang unod. Gipadayag Kapitulo 20. Unya nakita ako ang usa ka anghel nga mikunsad gikan sa langit. Nagdala siya dakong kadina og yawe alang sa bungaw nga dili matugkad. Gidakop niya ang dragon, ang karaang bitin nga mao ang yawa o Satanas. O gigkapos kini sulod sa usa ka libo ka tuig. Gitambog sa anghel ang yawa ngadto sa bungaw. Unya iya kining gisirhan o gitrangkahan. Aron ang yawa dili na makapanlimbong sa mga kanasuran hangtod nga matapos ang usa ka libo ka tuig. Tapos ni ana buhian siya sulod sa mubong panahon. Unya nakita ko ang mga trono og ang mga naglingkod niini nga gihatagan og gahom sa paghukom. Nakita ko usab ang mga kalag ni adtong gipamunggutan tungod sa pagsangyaw nila sa kamatuoran nga gipadayag ni Jesus og tungod sa pulong sa Dios. Wala sila musimba sa mananap o sa iyang larawan. Wala sila magpapatik sa ilang agtang og kamot sa timaan sa mananap. Nabanhaw sila og naghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Wala mabanhaw ang ubang mga patay hangtod nga miagi ang usa ka libo ka tuig. Mao kini ang unang pagbanhaw. Bulahan kaayo ang nahiapil sa unang pagbanhaw. Wala nay gahom kanilang ikaduhang kamatayon. Mahimo silang mga pari sa Dios og ni Kristo ug maghari sila uban kaniya sulod sa usa ka libo ka tuig. Tapos sa usa ka libo ka tuig, buhian si Satanas gikan sa bilangguan. Unya suruyon niya ang kanasuran nga mao ang Gog ug Magog aron paglimbong kanila. Tigumon niya sila alang sa usa ka gubat ug ang ilang gidaghanon sama sa balas sa baybayon. Mikatap sila sa tibuok kalibutan ug gilibutan nila ang kampo sa katawhan sa Dios ug ang syudad nga iyang gimahal. Apan may kalayo nga gikan sa langit nga milaglag kanila. Ang yawa nga naglimbong kanila gitambog usab ngadto sa linaw nga kalayo og asopre, diin gitambog ang mananap ug ang bakakong propeta. Didto sakiton sila adlaw o gabi hangtod sa kahangturan. Unya nakita ko ang dako og puti nga trono og ang naglingkod niini. Mipahawa ang yuta og ang langit gikan sa naglingkod sa trono og wala na kini makita pag-usab. Og nakita ko ang mga patay, inila og dili inila nga nagbarog atubangan sa trono. Gibukhad ang mga libro og may lain pagayong librong gibukhad nga mao ang libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga nahisulat sa mga libro. Unya ang kadagatan, ang kamatayon ug ang Hades mitugyan sa mga patay nga diha kanila
o gihukman silang tanan sumala sa ilang binuhatan. Unya gitambog ang kamatayon ug ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Ang tanang tao nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Gipadayag Kapitulo 21. Unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta, kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko usab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa Dios, nga sama sa kaslunong babay, nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Og nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios anian na sa katawhan. Magpuyo na siya tipon kanila ug sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila ug siya mahimo nga ilang Dios. Pahira niya ang ilang luha ug wala nay kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Unya ang naglingkod sa trono miingon, Gibag-o ko na ang tanang butang. Busa, isulat kini, kay kining mga kulunga, kasaligan ug matuod gayon. Og miingon siya kanako, Natapos na ang tanan. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdan ug ang katapusan. Ang giuhaw, hatagan kog tubig nga walay bayad, nga gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Ang mudaog, makadawat niini gikan kanako. Ako mahimong iyang Dios, ug siya mahimong akong anak. Apan, ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makighilawason, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, ug ang tanang bakakon, itambog gayud sa linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Unya miduol kanako ang usa sa 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka panaksan nga puno sa katapusang 7 ka katalagman. Miingon ang anghel, Dali nga ri, og patan-awon ko ikaw sa pangasaw-unon sa nating karnero. Unya gigaman ako sa espiritu o gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kaayong bukid o gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit o gikan sa Dios. Naggilak-gilak kini sa himaya sa Dios. Migilak ang syudad sama sa mahalong bato nga daw haspi ug tin-aw sama sa kristal. Kini may dako og habog nga paril, og may 12 kaganghaan nga gibantayan sa 12 ka anghel. Diha sa mga ganghaan, nahisulat ang mga ngalan sa 12 ka panay sa Israel. Matag kilid sa syudad, may 3 kaganghaan. 3 sa silangan, 3 sa habagatan, 3 sa amihanan, og 3 sa kasadpan. Ang parel gitukod sa syudad, ibabaw sa 12 kasukaranang bato, nga gisulatan sa ngalan sa 12 ka apostoles sa nating karnero. Ang anghel nga nakigsulti kanako, may dalang sukdanan nga bulawan, aron isukod sa syudad, og sa mga ganghaan, og sa paril niini. Kwadrado ang syudad, parihas ang gitas-on og ang gilapdo niini. Unya gisukod sa anghel sa iyang dalang sukdanan ang syudad. Ang gitas-on niini 2,000 og 400 ka kilometro, og ang gilapdon, ang gihabugon, og ang gitas-on niini parihas gayod.
Gisukod usab niya ang parel, og kini 60 ka metros ang gihabugon. Sumala sa sukdanan nga gigamit niya nga maoy kasagarang gamiton. Haspi ang paril ni ini og lunsayng bulawan ang tibuok syudad, og tin-aw kini sama sa kristal. Gidayan-dayanan sa tanang matang sa mahal nga bato ang mga sukaranan sa paril sa syudad. Ang una, haspi. Ang ikaduha, sapero. Ang ikatulo, agata. Ang ikaupat, esmeralda. Ang ikalima, onese. Ang ikaunom, cornalina. Ang ikapito, krisolito. Ang ikawalo, berilo. Ang ikasiyam, tupasyo. Ang ikanapulo, krisopraso. Ang ikanapulo og usa, hasinto. Ang ikanapulo og duha, amatista. Ang napulog duha kaganghaan, pulos perlas. Ang mataganghaan hinimo gikan sa usa ka perlas. Ang dalan sa maong syudad, lunsayng bulawan ug tin-aw sama sa kristal. Wala ako'y nakitang templo didto sa syudad, kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ug ang nateng karnero mauman ang templo. Didto wala na kinahanglan ang kahayag sa adlaw ug sa bulan, kay nagdanag man niini ang himaya sa Dios, ug ang nating karnero maoy suga didto. Ug maglakaw ang katawhan sa kalibutan diha sa kahayag niini, ug dad-on sa mga hari sa kalibutan ang ilang mga bahandi ngadto sa maong syudad. Binuksan sa tibok adlaw ang mga ganghaan niini, og dili kinisirhan kay didto wala na may gabii. Dad-on ngadto sa syudad ang kabantog ug ang bahandi sa kanasuran, apan walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad o bisan kinsa nga naghimog makauulawng buhat o nagbakak. Ang pasudlon sa syudad maulamang ang mga tao nga ang ngalan nahisulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Gipadayag, Kapitulo 22. Gipakita usab sa anghel kanako ang suba sa tubig sa kinabuhi nga nagpangidlap daw kristal. Nagikan ang maong suba sa trono sa Dios og sa nating karnero. Midagayday kini sa taliwala sa dalan sa syudad. Sa isig kadaplin sa suba, may kahoy nga naghatag sa kinabuhi nga mamungag kausa matag bulan, ug ang mga dahon niini tambal alang sa kanasuran. Walay bisan unsa nga tinunglo sa Dios nga makaplagan diha sa syudad. Anaa sa syudad ang trono sa Dios og sa nating karnero, og simbahon siya sa mga alagad niya. Makakita sila sa naong niya og ang iyang ngalan isulat diha sa ilang agtang. Didto wala nay gabii, og dili na sila magkinahanglan og mga suga o kahayag sa adlaw, kay ang Ginoong Dios maumay ilang kahayag, og maghari sila hangtod sa kahangturan. Unya, miingon ang anghel kanako, matuod kining mga pulunga og kasaligan. Ang Ginoong Dios nga naghatag sa iyang espiritu ngadto sa mga propeta, nagsugo sa iyang anghel aron ipakita ngadto sa iyang mga alagad ang mga butang nga mahitabo sa dili madugay. Miingon si Jesus, mubalik ako sa dili madugay. Bulahan kadtong nag-amping sa gipanagna dinhi nining libruha. Ako, si Juan, nakadungog og nakakita gayod ni ining mga butanga. Human ni ini, mihapa ako sa tiilan sa anghel nga nagpakita kanako ni ining mga butanga aron sa pagsimba kaniya. Apan miingon siya kanako, ayaw ka na buhata. Sulugoon lamang ako sa Dios sama kanimo ug sa imong mga igsuon nga mga propeta ug sa tanang nag-amping sa mga pulong niining libruha. Maoy simbaha ang Dios.
ug miingon siya kanako, Ayaw itago ang mga panagna nga ania niining libroha, kay duol na ang katumanan niini. Pasagdi nga ang dautan magpadayon pagbuhat sa dautan, ang malawayon magpabilin nga malaway, ang matarong magpadayon pagbuhat sa matarong, ug ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. Si Jesus mingon, Mubalik ako sa dili madugay, nga magdalaganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang una ug ang ulahi, ang sinugdan ug ang katapusan. Bulahan kadtong naglabas sa ilang biste, aron sila hatagan sa katungod sa pagkaon, sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi, ug sa pagsulod sa mga ganghaan sa syudad. Apan sa gawa sa syudad, didto ang mga malaway, ang mga salamangkiro, ang mga makighilawason, ang mga mamumuno, ang mga nagsimba sa mga Diyos-Diyos, ug ang tanang bakakon. Ako si Jesus, nagsugo sa akong anghel, pagpadayag ni ining mga butanga, ngadto sa kaiglisyahan. Kaliwat ako ni David, ug ako ang mahayag na bituon sa kabuntagon. Ang Espiritu ug ang pangasawunon miingon, Dali ngari! Ug ang tanang nakadungog paing na usab, Dali ngari! Dul kamong giuhaw, ug kadtong may gusto, inom sa walay bayad nga tubig, nga naghatag sa kinabuhi. Ako, si Juan, nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga ania ni ining libroha. Ang magdugang ni ini, dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga gihisgutan ni ining libroha. Ug ang magkuha sa mga panagna nga ania dinhi, kuhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi, ug ang iyang bahin sa balaang syudad nga gihisgutan dinhi ni ining libroha. Siya nga maoy nagmatuod ni ining tanan, nag-ingon, Mubalik gayud ako sa dili madugay. Hinaot pa unta, dali na, Ginoong Hesus. Mag-uban sa tanan ang grasya sa Ginoong Hesus.